matutudlo ani kami karon binuksan ang kasing-kasing sa imong puno dinhi ninintigom imo kami gitawan aron lamang mabuhi sa imong mga aron lamang mabuhi sa imong mga Nagatigom kita sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong bunta kaninyong tanang mga igsuon. Karon atong gisaulo ang kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola, usa ka tawo nga gihalat sa iyang kinabuhi alang sa pag-ampo o pagpangita sa maayong pamaagi nga ang tanan makaduol sa Dios. Magampo nga kita uban sa iyang pangama pag-ampo, kita usap kanunay mangita sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. Isip usap katapos ng adlaw sa July, ato'y halad nini Santos nga misa isip pasalamat sa Dios sa iyang pag-uban kanato, sa iyang pag-amping kanato hantud karon ug mangayo dugang grasya alang sa umaabot nga mga adlaw. Sa hilo mga igsuon, ato usap ihalad ang ato mga taksa-taksa ka intentions ngadto sa Dios. Maigsuon makinusol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo kaluy kami, kaluy kami. Pakita gugma ug kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo kaluy kami, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Uban sa ato mga intensyon mga pamisa, magampo kita. Og Diyos sarong pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatak sa imong simbahan si San Ignacio. Itugot nga samtang makigbiso kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang o pagsunod sa iyang panag-ignan, mahimo unta kaming takos sa purong-purong
nga uban kaniya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pait kayo ang akong kinabuhi, nganong gipakatawo pa ako sa akong inhan. Nakig-away o nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga salapi ni namaylo ako. Apan ambot ngano nga gipanghimaraot man ako sa tanan. Gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako, o Ginoong Diyos nga labing gamhanan, imo ako. Busa ang imong mga pulong nakahatag kanako kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pagpakighugoy-hugoy sa mga tao nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako, nag-inusara ako og nasuko pag-ayo. Nganong wala may pagkatapos ang akong mga pag-antos o wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakyason mo ba ako ingon sa sapa nga mohubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo. Kung mubalik ka kanako, dawaton ko ikaw, ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. Kung mapuslan nun ang isulti mo ug dili ang walay pulos, himuon ko na usab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan, apan ayaw pag-adto kanila. Alang niining mga tawhana, himuon ko ikaw nga daw paril nga tumbaga. Awayon kanila, apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan og panalipdan ko ikaw sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao, og ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Luwas ako sa akong mga kaaway, o Diyos ko, sa akong mga kaatbang, panalipdi ako. Luwas ako sa mga nagbuhat og dautan, palingkawas ako sa mga taong mamumuno. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Kay ania ilang gihupan ang akong kinabuhi. Nagkatigom ang gamhanang mga tao batok kanako, dili tungod sa bisan unsang kalapasan o sala nako, o Ginoo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko, nagapaabot ako kanimo, kay ikaw, o Diyos, mao ang akong dalampanan, o Diyos ko nga maayo, tabangan unta ako sa Diyos. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Apan awitan ko ang imong kusog, o magsadya ako sa kaadlawon diha sa imong kaayo. Ikaw nahimong akong kuta, akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko, awitan ko ang imong kadayganan, kay ikaw, o Diyos, mao ang akong dalampanan, o Diyos ko nga maayo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Itaanghing harian, ugang kataron sa Diyos.
Manaw sab kani. kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw na ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikaplagan kini sa usa ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usap, hilabihang niyang lipaya ug tungod ni ini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanang niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usap sa usa ka negosyante nga nangitang maanindot nga mutiya. Sa dihang nakakaplak siya usa ka mutiya nga may talagsaon kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutiya. Ang Ebanghelyo sa Ginoong. Daygon ikaw o Kristo. Pipila lang kapunto alang sa ato ang pamalandong karon buntaga. Unang gikan sa atong unang pagbasa, diin ang ato ang propeta si Jeremias. Nareklamo na siya kay nalisod naman siya sa mission nga gihatak sa Dios kaniya. Ang tanan nakik-away kaniya, ang tanan ni Baruk batok kaniya. Apan ang Dios gihatak kaniya og dugang kusog o dugang usap nga kasiguruhan nga siya makikuban kaniya diha sa iyang mission nga dili mapakyas ang gipabuhat kaniya sa Dios. Kay ang Dios maoy o iyaha ang mission. Kitang tanan adunay gipabuhat sa Dios kanato usahay sinugdan hapsay man malipayon kita pagtuman sa atong mission, pero usahay moabot sa tunga-tunga ni ini o padulo na sa katapusan adunay kalisod nga ato atubangan. Unta nga dili kita mawad-an o paglaom tungod sa mga kalisod, kundili mobalik ra sa Dios sama sa gibuhat ni Jeremias. Gibalik na siya sa tao nga nagpada kaniya ang Dios, o gikan sa Dios nakadawat siya og dugang kusog nga nihata kaniya kadasik nga makapadayon siya sa iyang mission. Busa kitang tanan bisan asa ang gibutang sa Dios, teacher, ginikanan, mga leader sa katilingban ng gobyerno, bisan asa sa atong pagtuman sa hustong pamaagyo, hustong butang o ipagbuhat sa Dios kanato, dili unta kita muundang tungod sa mga oposisyon o mga kalisod, kundili musali gayon sa Dios. Kay mao ni nahitabo sa tanan mga propeta, tanan mga tao nga gisaligan sa Dios. Bisan si Jesucristo ato manunubos, miatubang siya sa nianang mga kalisod. Apan kanunay na siya nihatak o higayon nga mobalik sa iyang amahan pinaagi sa pag-ampo o midawat siya o kusog sa pagtiwas sa iyang misyon. O siya usap, misaad kanato sa katapusan sa dili pa siya mabayaw ngadto sa langit nga makikuban siya kanato hantod sa katapusan. Busa dunay siya kauban, dunay siya amigo nga mutabang kanato sa pagtuman usam sa atong taksa-taksa kamisyon. Diya sa atong Ebanghelyo usam karon, gipadayak ni si Kristo nga ang usa ka butang nga labing bililhon o pinakabililhon nga butang nga angay pangitaon kanunay mauman ang gingharian sa Dios. Kung adunay usa ka butang nga makatakbaw sa atong gipangita sa atong pangandoy sa kinabuhi matag adlaw, mao ang gingharian sa Dios. Ana diha tanan nga atong gipangita sa kinabuhi. Kung sa theology, si Jesus giisip nga ang gingharian mismo Basileia Su nga naa diha kang Kristo ang gingharian, ang tanan nga atong gipangita sa kinabuhi.
makita na diha kang Kristo. Ang tinubdan sa atong kinabuhi ug usab ang kaluwasan sa atong kinabuhi. Diha sa Matthew chapter 6 verses 13 ingon si Kristo, "Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all other things shall be added unto you." Pangitaa una ang gingharian sa Dios o pakinabuhi uyo ni ini ug ang tanan nga uban ihatak ra kaninyo. So ang unang pangitaon, unang atong paningkamutan, mao ang gingharian sa Dios. O kining gingharian sa Dios ana adiha kang Kristo. Si Kristo ang Basileia Su. Siya mismo ang gingharian sa Dios. So siya nga atong pangitaon matag adlaw. O kung kita makakapla kaniya sama sa iyang gipadayag diha sa ebanghelyo, mahimo nga kita makabuhan sa tanan sakripisyo alang kaniya uban ang kalipay. Kining tao sa atong ebanghelyo gibuhat gipadayag ni Kristo pinaagi sa mga sambingay, doon na ilang gipangita sa kinabuhi. Ang isa, nakita niya kini nga bililhon o bahandi nga gilubong sa uma, nakita niya, og tungod sa kalipay ani, nilakaw o gibaligyan niya ang tanan aron makapalit sa maong yuta. Ug ang negosyante usap nangita og maanindot nga mutya sa dihang na nakakaplag na siya usa, nilakaw o gibaligyan niya ang tanan alang ni ining usa ka mutya. Inani kabililhon ang gingharian, inani ka importante si Kristo sa atong kinabuhi. Kung matuod gayon kita makakaplag kaniya o makiktakbo kang Kristo, adunay kanang kausaban sa atong kinabuhi. Wala nay bisan unsa o bisan kinsa nga mohimo mas priority kang Kristo. Nothing and nobody else becomes first in our life when we have truly encountered Jesus on our journey. He becomes first and all other things become secondary in our lives. Sa ato pa, makikita kita o mangita kita o higayon matag adlaw alang kaniya. Makabuhat kita sa tanan sakripisyo aron magpabilin si Kristo diha kanato. Nga siya mahimong sentro sa tanan ato mga buluhaton, iya mga pulong ug mga pagtulun-an maoy mahimong priority everyday, ug walay tao ug walay butang nga makapuli sa kabililhon si Kristo sa atong kinabuhi. Kita mga Katoliko, swerte kaayo tungod sa santos nga misa. May hikayunan nga kita makiktakbo kang Kristo. We can encounter Kristo, makikita kaniya, makahikam kaniya. Ni ini kahigayunan nga naa diha sa atong simbahan, nagahimo ba kanato nga mahimo si Kristo sentro sa atong kinabuhi? Nahimo siya kanang bililhon nga atong gipangita, kanang bahandi nga atong makatakbaw ba sa atong pangandoy sa kinabuhi? Unsa man nimo gikinahanglan kaalam, si Kristo ang tinubdam ni ini. Unsa imong gipangita, maayong panglawas, siya may gahom labaw sa tanan. Unsa imong gipangita, kasodbaran sa imong problema ng imong giatubang karon, si Kristo naa kaniya ang kasodbaran sa tanan. Unsa pa ang imong giatubang karon sa imong kinabuhi, sa imong pamilya o sa imong trabaho, Jesus has answers to all. Siya makatakbaw. Mao nga pakakita o pakakapla kaniya, we can sacrifice everything to be with Jesus because He gives all that we need. Mga igsoon ko diha ni Kristo, o sa hay proseso ani ang atong pagkakita kang Kristo o our encounter with Jesus,
it goes through a process of searching. Unta nga everyday pinaagi sa atong pag-ampo, atong pagtambong sa santos nga misa, atong pagbasa sa Biblia, magtagbo kita kang Kristo. And when we have encountered Him, we will be able to make Him priority of our lives. We give Him all the importance, maminaw kita kaniya, o musunod kaniya. Kaniining paagiha, ang tanan uban nga atong gipangita sa kinabuhi, ihatak ra sa Dios kanato. Atong pamalanungan kining duha ka punto karon adlaw nga diha sa pagtuman sa atong mission, kumuabot ang mga opposition, mga kalisod, balik na kita sa Dios sama sa gibuhak ni Jeremias. Ug ang Dios maghatag kanato o kasiguruhan, kusog o kadasik sa pagpadayon kay siya mag-uban kanato sa kanunay. Ikaduha nga unta makakaplag kita sa Dios niini santos nga misa o siya mahimong sentro sa atong mga buluhatong tanan o malipayon kita every day because we know Jesus satisfies all our needs. Hinaot pa unta. Amen. Pangamuyo. Paminawon nato ang pagdapit sa Dios atong Amahan o pangayoon nato gikan kaniya ang unsay iyang gigahin nga ihatag kanato. Matag pag-ampo kita mo ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan magiyahan og madasig pinaagi sa kinaadman sa Ebanghelyo, mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga sa tukmang paagi gamiton nato ang material nga mga gasa nga gikinahanglan alang sa atong kayuhan, inay mamahimo kitang biktima og maulipon sa kahakog og materialismo. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila og mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nagatiman kanila mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo, mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ngalangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhiya, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay, mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Sa hilom ato sabi ampo ang ato mga uban nga panginahanglan. Langit no namahan tinungdan sa tanan kaayohan sa kinabuhi. Tabangi kami aron maalamon namo gamiton ang imong mga gasa o magsadya kami diha sa bahandi sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata mo Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sagot pausan-usan. Kining pano, kining bino, hinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalan.
Maria, ihatag na kanamo, ulang itlong amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi, ang mahal mo nga lawas, ubilil pun mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa Igsuon pag-ampo kamo aron ako nga inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad sa among gipahinungod kanimo ni ining pagili ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia diin imong gitukod ang tuburan sa tanan ka santos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataron gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio. Sa ingon nga imong kami gilig-on pinaagi sa panag-ignan sa santos niya nga kinabuhi. Imong kami gitudloan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya o nga makapahimuod gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagasagya kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Sanctus, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasang, aron mahimong kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatak ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatak ni ini, ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon.
Dawata kini upang inom kamo nga tanan gikang niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunha nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkapanhaw mo, naghapot na mo ang kaluwasan. Ikaw ang manunubos sa Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalan kami kanimo amahan ni inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanan kaparian. Hinumdumi usap mga igsoon nga nangayo sa imong tabang ni ini Santos nga misa, nga imong sila tabangan diha sa ilang taksa-taksa nga mga gikinahanglan. Ug ilabi na hatagi kami og grasya sa pagkatubang sa mga kalisod ug usap nga ikaw lamang nga unta makatagbaw sa among mga gikinahanglan adlaw-adlaw. Hinumdumi usap ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Ilabi na kadto nga mo ihalad ni ini Santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawon. Kalui kami tanan, himoa kami angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan mga santos, ang Ignatius of Loyola, nga nagatuman sa imong kabubutong latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa hinusang hunahunong pagtuo, ato'y halatanan ngadto sa ato amahan pinagi sa pakampo nga gitudlo kanato ni Jesus. Mahal na mo nga lahat sa mga langit. Pagdahay ko ng iyong ngalan, umabot ka lang. Ang iyong hingharian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta maingong salangin.
matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay inunuan luwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanan kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakitata ang pag-inigsuonay. Peace. Peace. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Tanaw mga igsuon, si Jesucristo ang bahandi nga makatagbaw sa ato mga ipangandoy sa kinabuhi. Siya nagwaktang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko ako ang kalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua,
dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas og dugo sa imong buktong anak Ginoo, mopa hilayo unta kanamo sa tanan mga butang nga lumalabay arong pinaagi sa panag-igna ni Santa Maria. Makahimo unta kami sa pakigugma kanimo dinhi sa yuta, o malipay usap sa padugon pagsudong kanimo kanunay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo, o mag-amping kaninyo latas ni adlaw. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalina o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong adlaw sa tanan. Pangayoon na mo karon ang iyong panalangin, una mo biya dinhi. Among bawnon sa among pagpauli, ang grasya nga hatag mo. Adto na kami puno sa kadasig, human mahalad ang sakripisyo. Among bawnon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipamit mo. Among bawnon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipamit